Panultihon 7. Anak, hinumdumi ang akong gisulti ug ayaw kalimti ang gipabuhat ko kanimo. Buhata ang gisugo ko kanimo ug mutaas ang imong kinabuhi. Tumana kanunay ang akong pagtulun-an ingon nga kini mao ang labing bililhon diha sa imong kinabuhi. Ihigot kini sa imong mga tudlo ug isulat kini sa imong kasing-kasing. Isipa ang kaalam nga daw imong igsuon ug ang maayong panabot nga daw labing suod mong higala. Ilikay kaniini gikan sa daotang babae o sa madaniho niyang mga pulong. Usa ka adlaw ni ana namintana ako sa akong balay ug nakita ko ang daghang mga batan-ong lalaki nga wala pa'y kasinatian sa kinabuhi apan nakamatikod ako og usa ka batan-ong buang-buang. Naglakaw siya sa dalan duol sa iskina diin nagpuyo ang usa ka babae ug miadto siya sa balay niini pagsalop sa adlaw sa pagkagabii. Unya gitagbo siya sa babae, nagbistis siya ingon sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog o matintalon kaayo. Hagiton siya og walay ulaw. Babae nga dili makapuyo og balay, nagpaabot siya sa eskina, usahay diha gayud sa dalan og usahay usab diha sa merkado. Gigakos niya ang batan-ong lalaki o gihagkan. Gitutukan niya ang iyang mata o giingnan. Naghalad ako karong adlaw ug nabayran ako ang akong mga saad. Busa gipangita ko ikaw, gimingaw ako kanimo ug ania ka na gayud. Gihapinan ko ang akong higdaanan o dikolor nga lino gikan gayud sa Ehipto. Gipahumutan ko kinig mira, alo, o sinamon. Dali og maglipay kita sa tibuok gabii. Tagbawo nato ang atong kaugalingon. Wala sa balay ang akong bana. Nagbiyahe siya sa layo. Nagdala siya daghang salapi og dili tingali may uli niining duha ka semana. Busa natintal niya ang lalaki pinaagi sa iyang bihagon o sa mga pulong nga matahom. Diha-diha mikuyog kaniya ang lalaki sama sa usa ka turong baka nga nagpadulong sa ihawan, sama sa lagsaw nga nagpadulong sa litag. Diin usa ka udyong mutaroy sa iyang kasing-kasing. Sama siya sa usa ka langgam nga nagpaingon sa litag, wala siya masayod nga namiligro ang iyang kinabuhi. Busa karon mga anak, paminawa ako. Patalinghugi ang akong isulti. Di kay ninyo kining matanga sa babae, ayaw padani kaniya. Nakadaot siya daghang mga lalaki ug maoy nakaingon sa kamatayon sa dili maihap nga mga lalaki. Ang iyang balay mao ang dalan padulong sa kalibutan sa mga patay. Dali ra ang kamatayon kung maadto ka kaniya.